Mukapat na sa 523 ka mga individual ang ipabakwit sa mga sakop sa MDR Remo Nabunturan. Human gipatuman ang preemptive evacuation sa pipila ka mga barangay tungod sa pagtaas sa level sa tubig sa mga kasapaan resulta sa walay undang nga mga pag-ulan. Sa report sa Nabunturan MDR Remo, 5 ka barangay ang nagpatuman o preemptive evacuation kinigalangkuban sa barangay San Isidro nga dunay 3 ka pamilya o 12 ka mga individual ang ipabakwit. Sa barangay Magading, 29 ka pamilya o 62 ka mga individual. Magsaysay, 44 families o 139 individuals. Bukal, 47 ka pamilya o 155 ka mga individual. O Barangay Basak, 43 ka pamilya o 155 ka mga individual. Gigamit na sa LGU Nabunturan ang excavator o gani gipasakay na sa bakit ini ang mga residente aron makatabok lang sa tubig baha sa sapa. Gipangdala ang mga pamilya sa mga evacuation area sa lungsod. Samtang dito sa lungsod sa Mawab, preemptive evacuation usab ang ilang gipatuman nga milambigit sa mga residente sa Purok 8, Barangay Nueva Visayas, sa Barangay Poblasyon. Kagahapon sa hapon, nag-abiso na ang lokal nga pangamahanan pinaagi sa disaster office sa mga pamilyang nagpuyo daplin sa kasapaan sama sa Mahayag River sa sitio Mahayag, Barangay Nuevo Iloco, Mawab, Davao de Oro, nga miawas na alas 6:30 sa gabi kagahapong adlaw, Enero 16. Siyam ka pamilya o nasa 30 ka individual ang gibakwit sa Barangay Andili. 11 ka pamilya o 41 ka mga individual sa Nueva Visayas. Samtang 10 ka pamilya o anaa sa 48 ka mga individual ang gibakwit sa Barangay Poblasyon. Sa kinatibukan, ana sa 30 ka pamilya ang gipabakwit sa lungsod sa Mawab o ana sa 119 ka mga individual. Hinuon, luwas ta ng katauhan sa lungsod tungod sa aptik nga pagresponde sa mga rescue teams. Tungod usab sa walay undang nga mga pag-ulan, gideklara ni Gobernador Tyron Uy sa Davao de Oro ang pagsuspende sa klase sa tanang level sa publiko o pribadong eskwelahan sa tibok probinsya sa Davao de Oro karong adlaw, Enero 17, 2022. Ronnie John Otero, Newsline Philippines. Stay safe.